Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Abi no, happy fiesta mga higala sa tanan nga ba kay sura nato nga nagsaulog sa kapistahan ni Senyor San Roque. Hala no, so happy fiesta o nasayod ko nga na uban karon kaninyo din ha, nagkalingaw na og matud pa celebrar sa fiesta naman nga nangao na ang uban ng istorya pa, ang uban ng inom-inom na, ang uban ng kanta-kanta na sa video kay ang uban ng luspad pa kaya wala pa maimbitary ngunyan. So ingon ni ana mahigara no sa ato ang mga kapistahan ha. Hala no, so padayon lang gid gihapon ta sa atong kapistahan no. Kaya ang kapistahan usa ka na sa paagi nga gitudlo sa mga katsilang misyonero aron mas masabtan gyud sa mga Pilipino ang pagtulon ang Katoliko no. Kaya nalibog mo lagi ang mga Katoliko, ang mga Katolikong misyonero, ang mga Dominikano, mga kining mga Franciscano, mga Jesuita, usaon to pagtudlo ini nila nga kanang dali rang masabtan ba nga dili kay taas ang istorya. So ato pa ang ilang gihimo nga gigamit nga paagi sa pagtudlo mao ang pagsaulog sa fiesta no. So na happy fiesta sa tanan nga mga nagsaulog sa fiesta ni Senyor San Roque diri sa amo sa Ayungon. Ang nagsaulog diri kuan kanang kalag-kalag no, daghan pang uban na mga lugar din dapit sa may tanhay no, kuan kay famous kay si San Roque din na o diri po sa may kuan sa Shaton no, kuan pud kayo kini si San Roque kanang gitawag nato oy sa Shaton dito sa Kanaway no, duha man na ka Kanaway mahigala ang usa Kanaway San Roque unya ang usa pod kana dili lahi day Fatima o San kuan na din ha. Fatima Kanaway Fatima o Kanaway kining San Lorenzo Ruiz no, pero si San Roque kuan kay din ha sa Shaton labi na gyud may Kanaway kay matud pa sa pipila no nga matud pa lagi naapoy mga kasaysayan kabahin ni ana matud pa nila wala pa ni San Roque wala unta may matao no. Hapit ba ya ko na mamatay ilang apuhan. May gani ko no kay gilibot ang imahe ni San Roque sa sining Shaton o wala ni padayon ang kamatay mo na nga sa panahon pa dito pa ko na-assign sa Shaton sa unang higala akong gisulay og libot gyud no ang imahe ni Senyor San Roque sa mga kapilya. Noon niya ako nga pason daw ato na ko dito sa no, sumunay na hitabo mahigala no. Senyor San Roque bayawan na pwede patron din San Roque tanan murag tanan lugar man siguro na agyod no kay kuan ba kay kini si San Roque patron benis mga Kachila sa Madrid no. San Roque is the patron saint adili dai San Isidro di ay sa Hebreo. San Isidro day ang patron sa Madrid no. Asa tulog ko na patron si San Roque hala no. May muto na kanatong tanan mga higala o gari kita sa ato ang CBCP News balitang simbahanon ni ining kamudtuhon sa pagmurag akong nasira mga higala di ara mga higala no. Bishop Ronald Anthony Timoner no, Bishop Ronald Anthony Timoner na instalar na isip bagong obispo sa Pagadian nang naninambong gyud ang iyahan mga kaubanan nga mga kaobispuhan nga gikan sa Bicol region no. Si Archbishop nalimot ko pangalan ni Garcera no, Bishop Garcera o si Archbishop Garcera o si Bishop Umuad. Ayan no. Ini si Bishop Ronald Anthony Timoner tagakuan kini siya Dait Camarines Sur or Bicol region. Balita mga higala gikan sa Vatican sa edad nga 76 anyos padayong nagserbisyo ang usa ka kini Colitos sa usa ka parokya sa Colombia. Siya mao si Renaldo Munoz
ang iyang kinabuhi nagtudlo ug makabalaan og ang iyang kinabuhi balaan o matud pa usa siya ka tawo nga po serbisyo nga wala mag-edad sa pangidaron, mag-agad sa pangidaron ang pagserbisyo sa usa ka tawo. Unya kini si Rinaldo Muñoz Mangala nag-wheelchair na ni. Nag-wheelchair siya nga nagserbi kay sukad pa siyang gamay pagkabata. Nagserbi naman yun siya lagi. Alam mo na, nga hangtod nga na 76 anyos na lang sa kulitos pag yun siya gihapon, akolitos, no? Sumawag ka ito mahigala mga balitang simbahan o niining kamuntuhon o karita mahigala sa atong Saint of the Day. So ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si San Roque. Ayan, no? Bueno, taga Montpellier, France, kini si San Roque. Unya, matud pa, son of a governor. Uy, anak man ni governor siya. Unya, nailo sa ginikanan at the age of 20. He went on a pilgrimage to Rome and devoted himself to the victims of a plague that was ravaging Italy. He became a victim himself and at Piacenza, but recovered and was reported to have performed many miracles of healing. On his return to Montpellier, he was surprised for 5 years as a spy, no? Nakuan siya na napasangin lang mahigala, no? Imprisoned pastila, no? Na imprison kini siya putlan sa mga katuig tungod lagi kay na saipan siya nga usa ka kining gitawag og espiya, no, nga nagpakaaron ingnon ra, no. But then San Roque died in prison, identified by a kining birthmark, and miracles was reported at his intercession. After his death, he became a patron of homeless, and he is known as Roque in Spain. No, luoy po kay San Roque ni Higala, no. Ginalimang kahiaan siya nga usa ka espiya nya na priso sulod sa 5 ka tuig ug didto sa prisuhan in taong kini siya namatay, no? So nya kini siya lagi na ila sa iyahang pagka miracle worker, no, miracle worker. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Roque. Hala na rin na tayo mahigala sa ato ang topic, sa may atong topic. Ang atong topic karon mga higala, kabahin sa giingon niya. Kaya usagot sa di ba gahapon akong topic mga higala, kung dili kita magpakabuang, dili kita makasulod sa langit. Well, anyway, doon naman gupot ay basihan na mga higala, no? Na matud pa sa unang sulat ni San Pablo nga taga Corinto kapitulo 18, mao kini ang nasulat, no? Kung nang usa ka ninyo nagkunahuna nga maalangon siya sumala sa sugdanan sa kalibutan, kinahanglan nga magpakabuang siya aron mahimo siyang maalamon, magpakabuang buhi buang yun, magpakabuang buang rabakungog ba, ano. Binong in English ato ka na ba sa 1 Corinthians 3 chapter verse 3 verse 18, let no one deceive himself. If any one of you thinks he is wise in this age, let him become a fool, that he may become wise. So, muna, no? So, muna akong giingon mga higala. Sa sabot na ini nga, adun na mga higayon mga higala nga, murag taon po tagbuang tungod sa atong pagbuhat o mayo, no? Kani mabasa na to mga higala sa kanabang daghang kayong mga higayon, moingon-ingon na ba nga manganlan tagbuang kay nga naman nagbuhat tag mayo, no? Pananglita sa sample, dunay usa ka asawa ba kansa ang iyahang bana ba nangabit niya nakapamagdusan pagud ang iyahang kabit kabulog kag usay na hitabo pagpanganak sa iyahang kabit, no, namatay ang taon ang inahan, nakuan ba murag na namatay sa pangalangkon kabulog kag usay gihimo sa original nga asawa. Nihangyo siya sa iyang bana nga tungod kay luoy kayo ang anak sa kabit siyang bana, ato na lamang tong sagupundong tal imo bitaw tong anak. Pag
pagkabalo sa iyahang mga kaparyentihan, mga ginikanan, paste lang sukuha. Giingnan siya na buang na merikang bayhana. Ang anong imo man ang sagupon nga sala mana, sana bunga mana sa pagpagkasala sa imuhang abana. Anong imo man yung taon ang sagupon? Wapo dagay ka na turiring inday. Kamulo kang unsay tubang. Wala na nako tanawa ang sala sa akong bana. Ang akong nakita, mauna lang ang bata, amang tubo mawalay inahan. O siya na lang magpagkainahan. Pastila ng iyong nana. No? So ang nakita mo, gisagop yun. Bunga, mang iyang mama, ang iyahang mama, original na, biological wife niya, suro kayong magtanaw sa bata. Kay liwat-liwat rabag naong itong inahan. No? Mama, yung naong nga, pero buutan kayo ang bata. Yung wala nila gililong. No? Ang matod pa, wala nila gililong ang mong pangitabo. Wala yung giingnan nga mo ni wala tugani nga anak siya dili sa na anak, iwan na ba? Pero anak niya samahan, of course. Pero ang inahan, dili mo inahan. Naunay, kabulo sa tanan sa mga kasaysayan. Kabulo ka kung sa inahitabo. Hilabihang buutan ang bata na hangtod sa kamatayon, hangtod ka sa katigulangon sa nagsagop niya. Iyang kinigiyatiman. No? Muna nga, tungod sa kipakitang kaayo pa sa bata, mga bright pa, guwapa pa, unya kaya naliwat palagi sa kabit lagi, kaya guwapa pa itong kabit. Guwapa pa, buutan pa, unya matinahuron pa, unya dito yun na proven wrong ang mga tao nga niingon nga buang tumubayhan na tungod kay ang ilang isagop na anak sa iyang bana mauging milutid kaniya hangtod sa kamatayon. So, kanam itong tawgon-tawgon tag na buang naman nagwahikan. Usahay dili di ay buang. Saktor gud po di ay. No nga una ginaingon nga kung nagpakabuang to siya pero nahimo siyang mangkialamon tungod kay ang maong bata maumang gimiatiman kaniya hangtod sa kamatayon. Wala siya ginaingon no hangtod sa kamatayon. No? Kung niyalain pag yun example kini pong pagpamatak dunay uban nga tawgon putag buang tungod kag maglikay kitang makapamakata. May uban nga maglikay nga makapamakak mula nga kanang tawgon po kag buang nga muingon kano na biya muingon nga uban nga nakabayaw ko makak muingon bitaw nga nangawat na guning uban di nangawat ko lamang ta muingon na no. So ikudan na no tungod kay nangawat naman yung uban niya madahang dili ta mangawat nga nangawat naman yung uban so muna nga tutod pa lagi kung dili ka mong ngawat moingon dyan ang uban nga nabuang ka nga nung dili mo kuno ka mangawat nga nangawat naman ang uban pero dili ka malimot mahigala nga doon na ba yung giingon kung saan ang grupuha nga moingon bitaw nga be honest even if others are not. Be honest even if others will not. Be honest even if others cannot. Ayan, no? Naabaya po ng istoryahan taon. Sumuna nga ato yun po lamang ng tagaan ng bili dagway. Okay. Ato po ng tagaan ng bili. Ito ka ng mga pagtulunanan. Kaya matun palagi ang pagpamakak, dili mo po na maayo kaysa Epeso Kapitulo 4 versikulo 25 busa ayaw na kamong pamakak isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isig katao kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Okay no? So muna siya, muna nga moingon ganing uban nga ingnon ka nga ingnon bitaw ta nga muna na sumne istorya ta gamay mga istorya ta gamay no ganyan no kini bitaw kuan mo higala kini bitaw pagkakuan ba kini bitong pagpamakat ba mo resulta ba yagin po lagway ni kaya dito ko siyaton mga higala kaya po ko nasa siyaton na dunay na problema kaya dunay na panahon mga higala nga gusto nilang ipakasal ang ilang anak sasayin ko na sa siyaton ko na nasa gusto nilang ipakasal ilang anak kaya kay dili man mapakasal kay wa pa may 18 so kabulo kagong sige hibo ang birth certificate sa magulang maoy gi matod pa gi kuan kana maoy gi gamit pagparehistro nga 18 na o 19 pa ingon niya pero ang gikasal ang manghod
nang hinambog ug kuno ning kuan, nang hinambog ug kuno ning singalan ana amahan na ingon dili pwede na pwede malagi. No, pero pagkasal dili gyud ang papilis, ang naa sa papilis ang katong yung magulang, dili gyud ang katong manghod kay naa man sa birth certificate nga gihatag. Ang manghod po nang tuman-tuman na po karon ang nahitabo okay na karon pag-abot sa panahon kay ang magulang na po mo magpakasal, maglison naman inuo pakasal kay ngano man sa sinuman no kanang certificate of no marriage klaro man gyud dito nga minyo na siya. Dakong problema ano, dako kayong problema so muna nga ang pagtulon na nato mo yung gala kay so usaon pa yun di usaon pagkasal ni mga naminyo na magkadahin na amay gani marriage certificate na aman dito nga nakasal na ka di man katagaan og certificate of marriage kay yung gina no dili man to ako magikasal na mahitabo ano ni ana so duharay kapaingnan giingnan sila sa abogado maanula ang una nga kaminyoon sa imong manghod o ikaw na lang mo dili makasal ikaw na lang mo dili magpakasal o mag-ipo na lang mundo nga walay kasal-kasal ano so na nahitabo wala man gud matinudano nahitabo na mi galang dito sa Seattle na nahitabo no kinaamay magpakasal unta niya kinaamay pagtanaw dili gyud makasal kay ngano man tungod lagi kay dili matagaan og sinuman kanang certificate of no marriage. Okay, klaro? So, din na sa takutob. Din na sa takutob ha. So, salamat kayo sa inyo ang pagpaminaw. O, na kidaot ko nga okay na mo din ha. Wala ra mo problema. Wala sakit sa ulo. Wala laban sa tiyan. Laban sa ulo, sakit sa tiyan. O, dagan pangubanaw niya. Ako rin hapon kini ha. Inyong alaga, Reverend Padre Edwin Academia.